Ang pulong sa Dios nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait sa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag o espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, ug mutugkan sa mga una-una o katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Romans 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. 2 Timothy 4, 2-4, preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction, for the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpasibo sa grasya sa Dios pinagi sa atong paghingalan o atong pagkumpisal ngadto diretso sa Dios kamahan. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga dili pa Kristohanon, gidasig ka, giawhag ka karon sa pag tuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manduluwas og Ginoo, o ikaw makasalmot nining atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Busa magampo ta karon sa hilom. Let us pray. We thank you, Father, for your wonderful sense of humor, for your faithfulness, your relaxed mental attitude toward us because of grace, for the fact that you love us on the basis of your character without compromising your character, for the fact that you have never compromised your character even once in loving to the maximum the worst believer who ever lived and the best. We thank you that grace found the way to accomplish all of this. As we continue to study this great grace gift from Jesus Christ, may God the Holy Spirit enlighten us. For we ask it in Christ's name. Amen. Well, we are now sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. We are here this morning or afternoon, as the case may be. We are in good health, alert, with a clear mind, alive and kicking, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace of God. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it, because it is grace. Karong adlaw, ana kitay bag-o nga pagtulunan nga itong paghisgutan
usak kiniusab sa mga mahinungdanon pa kayo nga katunan sa mga magtotoo nga mao kini ang in English kini nga nagasulti the faith rest life, o ato kining gihubad ngadto sa Binisaya nga ang kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pagpahuway, the faith rest life. Okay, so dito maglangan sugdan nato kini. Unas tanan, atong isgutan ang prinsipyo si kinabuhing may pagtuo nga nagdalag pagpahulay, the faith rest life. Dinay higayon nga gikabaniog nga dili gyud mahitabo ang paglupad nga mas paspas pa kaysa katulin sa tunog, ang sound ba. Ang siyentipiko nga kaugmaran mao'y nakasulbad bahin niini ang tao nakasiak nining babag sa tunog, nakaabanti siya lapas pa sa dapit din wa niya damha nga iyang makabot. Apan adunay lain nga babag nga nakahimong usa ka suliran alang sa magtotoo, ug buot ko kining tawgon og babag sa pagtuo. Kini siya nanginahanglag tulin gayud nga kapaspas aron sa pagpusgay sa babag sa tunog. Apan ang pagpusgay sa babag nining maong pagtuo nanginahanglag dili kapaspas kundi ang pagbarog lamang. Way buhaton, way kalihukan yung nahilambigit niini ang pagtuo ra o pagsalig sa Ginoo. Ug unya ang pagpadayon sa pagsalig o paghuwat kaniya. Usa kini ka maanindot nga paagi nga gisangkap sa kahigayunan ngadto sa matag magtotoo. Angay gyud natong masayran nga dunay usa ka manindot nga dapit nga gipahiluna alang sa matag magtotoo, alang ni bisan kinsa nga anaa na diha kang Kristo. Matud pas mga taga-Roma, Kapitulo 8, versikulo 1a, tungod niini, karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Na kita na sayod, nga bag-o na kitang mga binuhat diha ni Kristo, new creature. Bukog na kita sa iyahang bukog, ingon man unod na kita sa iyahang unod. Genesis 2:23, itandi sa Efesos 5:29. Mga umalambit na kita o umaambit na kita sa kinaiyahang Diyos nung kung Diyos no, nagaambit na kita sa kinabuhi ni Kristo nga mao ang kinabuhing wa nay katapusan. Nagaambit kita sa pagkamatarong ni Kristo nga usa ka hingpit nga pagkamatarong. Nagaambit kita sa iyang dadangatan. Nagaambit kita sa iyang pagkamanununod. Nagaambit kita sa iyang pagkaanak. Nagaambit kita sa iyang pagkapinili. Nagaambit kita sa iyang pagkasaserdote. O sa daghan pang mga butang. Nasayod kita nga doon na kita hingpit nga pagkabutang diha kang Ginoong Hesukristo. Apan tinuod bagyod kaha nga nakaamgo kita sa tanan gigisangkap sa Dios kanato alang sa atong kasinatian. Now, nagkapuliki man kita sa pagpangita kalipay, labihan man nato sa pagdusdos o pangita sa unsay makapatagbaw, ngawa na gani hinuon nato tagda ang usa sa mga dagkong butang diha sa pulong sa Dios. Usa ka dapit nga diin anaa ang hingpit nga kalinaw. Absolute peace, perfect peace. Usa kini kadapit sa pagmaya o kalipay nga sulod nun. Inner happiness or inner peace. Dapit nga naay kaligon. Dapit sa katubayan
dapit nga nay kusog, dapit nga may ikahapak, bisag unsa pa may tabo, bisag unsa pa kalisod sa mga kahimtang, bisag unsa kabugat sa mga pagpiit, mga gumunhap o mga suliran sa kinabuhi, atong maangkon kining naasoy nga kalinaw sa Dios nga dili matugkan sa tao. Pilipos 4:7. O sa giingon sa usa ka tawo, ang kalinaw sa Dios nga mo palabay sa tanang dili masabtan. Busa na usa ka dapit nga diin ana ang hingpit nga kalinaw, dapit nga may gahom, usa ka dapit nga diin magmapuslanon ng atong kinabuhi alang kaniya. Usahay gisgutan kini sa balang kasulatan ug adlaw igpapahulay. Dili ang ikapitong adlaw, dili tuig ting pahulay, kundi pahulay kini gutlo por gutlo, matag gutlo nga pahulay. Usa ka pagtuo nga nagdala og pahulay. Taliwala sa labihan kadagkong mga katalagman sa kinabuhi. Tinuod nga may tabo gayon kanang hingpit nga sulod nung kalinaw at tubangan sa kalisdanan nga anaa sa gawas. Gihulagway kini alang kanato diha sa upat ka mga teksto nga atong pag-ausisahon sa pagtuon ta bahin nini. Exodo 17, Números 20 ug Hebrehanon 3 ug 4. Ang unang tuto ka mga teksto mohulagway sa mga prinsipyo sa pagtuo nga nagdagpahuway, samtang ang Hebrehanon 4 magatuki kini bahin sa paagi niini. Now, diha sa Exodo Kapitulo 17, moadto kita sa usa ka krisis sa kasaysayan sa mga anak sa Israel. Gipalingkawas kadto sila gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto, pinaagi sa gipaagay nga dugo sa karnero sa Pasko sa mga Hudiyo nga nagalarawan sa pagpuli nga kamatayong espiritual ni Kristo dito sa krus. Milatas sila sa pulang dagat, Red Sea, pinaagi sa katingalahang grasya sa Dios. Ug karon moatubang na sila sa isyu sa kinabuhi nga pag-aatubangon sa matag magtutuo sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kung ako ingon nga magtutuo, ingon nga usa ka kinsa misalig na kang Kristo ug na tawo na pag-usab, misalig kang Kristo alang sa dagkong butang nga mao ang kaluwasan. Makasalig ba ako kaniya alang sa mga gikinahanglan sa mga suliran ug sa mga kalisdanan nga moabot sa kinabuhi adlaw-adlaw? Makasalig ba ako kaniya sa pagtagbo sa mga suliran, sa mga kalisdanan ug sa mga kahimtangan nga modangat adlaw-adlaw sa akong kinabuhi? Ana bagyoy mga tubag ang Ginoo ni ining mao nga mga pangutana. Ang kasagaran nga pastor sud sa usa ka semana makadungog og mga tawo nga mobalitag nagkanilang hitabo nga tawgon tag daotang balita. Way tao ang makalahutay sa ministry hangtod aduna siya mga tubag nining mao nga mga daotang balita. Kung way tinuod nga mga tubag sa tanan nga mga kahiubos, mga suliran, mga katalagman, mga kapakyasan, mga kalisdanan, mga kasamok, nan way pastor ang magdugay. Kung may pagkahayahay ang masinati, way tao ang muduol sa pastor. Ang higayon rag yung mudangop ang mga tao sa pastor, kung malipayon sila, mao ang panahon nga buot na silang magminyo. Hinungdan nga jutay ra ang madungog sa pastor nga mga maayong balita gikan sa iyang kongregasyon. Hinoon, kung usa siya ka ministro nga nagtuon gyud sa pulong sa Dios, siya nasayod
nga na ipaagi nga kahatagan siya sa mga tubag sa mga suliran, kalisod, ug mabugat nga mga kahimtang sa kinabuhi. Mao kini ang iyang kahupayan, mao kini ang iyang panalangin, ug dakong kalipay, nga bisag unsa pa ang kahimtangan, ana siya ay mga tubag nga may kalabutan sa pagtulunan sa Biblia. Hinuon, ang sayop god sa daghang mga magtotoo mao kanang ilang gusto nga kahatagan dayon sila tubag nga oo o dili sa ilang kaugalingong suliran. Buot nila ang ilang pastor mutugan nila kung asa sila mo ambak ug moingon og hala liso lang 90 ka grado ngadto sa tuong kilid sa sakayan ug 3 ka grado ngadto sa dungguanan ug masulbad ang imong suliran. Hinunua, talag sa ragyod may tabo nga ang pastor mulatid og usa ka dibuho nga magkanayon og buhata kini o buhata kadto. Sa di pa motunga ang usa ka dibuho nga magalatid og usa ka butang pinaagi sa usa ka paagi, adunay usa ka prinsipyo nga kinahanglang pagasundon. Kining prinsipyo mao'y solusyon sa bisag unsang suliran nga tubangon ni bisag kinsang magtotoo. Hinumdumi nga samtang nagatubang ka sa imong mga suliran, ang kinadak-ang suliran sa imong kinabuhi nasulbad na. Gisulbad na kadto didto sa krus sa Kalbaryo. Madtud pas 2 Corintios 5:21, walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya si Ginoong Jesucristo sa Dios aron kita sa atong paghiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Si Jesucristo mipas-an sa matag sala nga imong nabuhat ug mao kadtoy nagasulbad sa hingpit sa suliran sa sala. Didto sa krus ang iyang puli nga sakripisyo, 1 Pedro 2:24, mao ang mitangtang sa sala, ingon man sa silot sa sala, isip, babag, tali kanimo ug sa Dios. Epeso 1:7, Colosas 2:14. Sa dihang ikaw misalig sa anak sa Dios, ang imong mga sala nga nabuhat kaniadto, gipasaylo kini ug misud kagilayon ngadto sa karelasyon uban sa Dios alang sa eternidad ingon man sa panahon. Ug samtang masabtan mo man ang mga sangputanan sa imong dayo na nga relasyon, may nungdanon usab ang pag-ila sa sangputanan sa imong temporal nga relasyon uban kaniya. Adunay pipila ka mga kasinatian nga imuha nang gipanag-iya. Ana ay pagkumpisal, 1 Juan 1:9, nga diin mao kini ang magahinlo kanimo sa imong mga kasalanan ug mga kasaypanan nga mabuhat mo human ka maluwas. Ana usab kay pagigambitayo ban sa Dios dinhi sa panahon, in time. Kini imong mahimo sa adlaw-adlaw mong kinabuhi. Ana ay pagi nga makasimba ka kaniya ug makarepresentar ka kaniya. Ana ay pagi nga magmampuslano ng imong kinabuhi alang sa iyang kabulahanan. Walay kalahian sa kung kinsa ug unsa ikaw. Bisag unsa naka way kadasig nimo samtang buhi ka pa, ang Dios aduna pay tuyo sa imong kinabuhi. Ana pay katuyuan ang Dios sa pagpadayon kanimo dinhi sa kalibutan. Buot niya nga magahimaya ka kaniya ug buot niya nga imong tumanon ang imong katungdanan isip usa ka embahador ni Kristo. 2 Corinto 5:20. Ikaw ug ako nagatubang og susama nga isyu nga giatubang sa mga anak sa Israel, sama niya itong ilang giatubang, kapid anak karon ka libo ka tuig ang milabay. Ang ilang suliran nakatandog personal sa sama
matag usa kanila. Okay? Ang Espiritu Santo nakahukom sa paglatid alang kanato pinaagi sa pluma ni Moises. Nga alang kanila usa kadto kakahimtang nga makakulba. Apan sa tinuod kung bahin sa labihan kadako nilang pagkalingkawas gikan sa Ehipto, dili gyud kanto ingon ka grabe nga suliran. Bersikulo 1. Ang mga Israelita mibiya sa kamingawan sa Sin o nagbalhin-balhin sila pagkampo sumala sa sugo sa Ginoo. Ato dinhing mamatikdan nga ang Ginoo midala kanila nining maong dapit. Diha sila sud sa kabubuton sa Ginoo sa dihang midangat sila sa maong dapit. Sumala sa sugo sa Ginoo. Okay? Bueno, nada ka ba sa pagkalingla sa mao nga tunada sa pagsangyaw? Dawata si Kristo og dili na ka makasinati kasamo. No, man imong madungog, wa gyud kanay pagkatinuod. Dili tinuod ka ng pagingog dawata si Kristo ug di ka na makasinati kasamo. Gani ang bali niini mo ay sagad Ginoo may tabo. Si Kristo nagkanayon. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Sa dihang dawaton mo si Kristo, bisan tuod og naangkon mo na ang kinabuhing walay katapusan og mupuyo ka na didto sa atubangan sa Dios hangtod sa kangturan diha sa lawas mo nga binanhaw. Masinati mo ang kasamok dinhis panahon, di ba? Apan aduna say paagi sa pagpalig-on sa imong kaugalingon ug aron imong matagbo ang matag suliran ug matag kalisdanan uban sa tumang pagka kahiluna nimo. Wa pagyud ka maka kinabuhi ingon nga Kristohanon hangtod nga mahidangat ka sa dapit nga wa gyud kay mahimo sa imong kaugalingon din ang sapa hubas na. Primero mga Hari 17:7. Diin way tawhanong kasulbaran. Diin wa gyud kay sarang mahimo og malitok. Nga diin maminhod kang maayo gumikan sa imong pagkakurat sa nagapiit kanimo nga sa ingon di ka naman gani makaampo. Wa pagyud ka makakinabuhi hangtod mo dangat ka sa nasoyng dapit. Sanglit sa madugay ug sa madali. Dadon man sa Dios ang matag magtotoo didto sa sapa nga nahubas. Ug ang matag magtotoo kinahanglang mo atubang ug usa ka hut-ong sa mga kahimtangan nga diin anaa ang madulom ug way paglaom nga pagkabutang ug nga diin way tawhanong solusyon. Ug mao gyud kana ang gihimo sa Dios sa mga anak sa Israel. Iya silang gipalingkawas gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Iya silang gidala agi sa mga katubigan sa pulang dagat, Red Sea, ug mibalhin na sila ngadto sa dapit nga gitawag og Rephidim. Dinhi sa kamingawan, wa didto'y tubig nga sarang mainom sa mga katawhan. Dinhay dakong hutong sa katawhan, tingali mo dangat kadto mga 2 milyon ka mga hamtong wa pay lamot sa tanan nila mga anak. Ug way bisag usa lang katuo sa tubig. Ang Hebrehanon nga pulong kamingawan o disyerto ginganlan og midbar. Usik nga yuta. Ma og uga nga bas. Gidala sa Dios didto sa usa ka uga nga dapit sa kamingawan. Ila karong giatubang ang usa ka grabe nga suliran sa tubig. Misugod sila dayon sa pag-antos. Ang Dios mitugot niini tungod sa usa ka tuyo. Nagkanayon ang Dios ngadto sa maong kaliwatan,
Ingon nga nagasulti siya kanato karon, ingon nga mga magtotoo, musalig ka ba kanako? Imo siyang gisaligan alang sa imong kaluwasan, gituuhan mo si Jesucristo ug imo siyang gidawat ingon nga imong Ginoo ug manluluwas. Mga taga-Roma 8:32, kung wa magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili bahatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. Na mao kini ang labing dako nga butang nga iyang nahimo alang kanimo. Dili tiaw ang way kinutubang naangin pinagi sa iyang pagpadala siyang anak ngadto sa krus aron pagahukman tungod sa atong mga kasalanan kaysa bisag unsa may mahimo unta niya. Kung iya mang manahimo katong labing dako nga butang alang kanimo dito sa krus, di na ba hinuon niya mahimo ang minus pa nga butang alang kanimo ingon nga magtotoo? Kung iyang nahimo ang labing dako nga butang alang kanimo samtang kaaway ka pa niya ug kitang tanan iya mang mga kaaway sa diyang namatay alang kanato si Kristo, mga taga Roma 5:10, unsa na may iyang himuon alang kanimo karon nga ikaw anak naman niya? Juan 1:12. Minus na baka hinuon ang iyang mahimo kaysa iyang nahimo sa una? Nungka ka nang mahitabo. Labaw pa man gani ang iyang himuon. Apan nanaalay usa ka butang nga buot sa Dios nilang tumanon aron sila makasud nining matag butlo nga adlaw igpapahuway ang dapit sa hingpit nga kalinaw ug kalig-on. Pagtuo. Siya mingon og musalig ka ba kanako? Gumikan nining mao nga tuyo, iya kitang gihatagag mga saad nga sinulat. Mga saad nga maangkon ta pinagi sa pagtuo ug atong maggamit ang katuhuan, mga saad nga makapalig-on sa matag usa kanato. Diha sa teksto nga atong giatubang, adunay usa ka kahigayunan alang sa usa ka katawhan nga nagasinatig way paglaom nga kahimtang aron ilang mapahimuslan ang pagsangkap sa Dios sa pagsud diha sa iyang hingpit nga kapahulayan. Maayo gud untag mabasa ko ang bersikulo 2 ang mga pulo nga ingon niini, busa ang tanang mga katawhan miluhod ug nakanayon, salamat Ginoo sa imong paghatag kanamo sa labihan kadako nga kahigayunan sa pagsalig diha kanimo. Ug samtang ang tanan talan-awon daway paglaom, gihuwat lang namo ang imong kabubuton dinhi gayud mismo. Misalig kami kanimo nga hatagan mo kaming tubig ug kami karon nagapaabot lang niyana. Imong lihok ang among gipaabot. Nahinumdum kami sa gisulti ni Moises dito sa pika sa pulang dagat. Pabilin kamo sa inyong nahimutangan og tan-awa ang buhaton sa Ginoo nining adlaw aron pagluwas kaninyo. Ug nagpabilin kami didto ug nagatan-aw. Karon nagpabilin gihapon kami pag-usab aron sa pagtan-aw sa imong pagabuhaton. Pagmaayo gyud ang paggamit sa pagtuo nga nagdag pahuway. Apan kung tinuod man kini, wa gyud ko'y daghang ikawali. Hinuon kapila gyud ta mataranta sa higayon nga di muuyon ang hangin kanato. Kapila ka gyud kita may adto sa sayop nga lugar sa babag sa pagtuo. Kapila gyud ka ta mabalisa, mapukan ug masamok. Hinunua kun anaa man og galing mga tao dinhi ning kalibutan na nga angayang magmalinawon ug magmaisugon nga baga pakitag kalinaw, inubanag kalipay, kalig-on ug kadasig taliwala sa katalagman. Angay gyud kining mahitabo sa matag tao
nga nakaila ni Jesucristo ingon nga Ginoo ug manluluwas. Bersikulo 2, apan mabasa tayo noon kini, mireklamo ang katawan, samtang gigamit man ang gitawag tag transliteration sa kadaghanan nining maong mga teksto, akong pagausbo ng pulong reklamo ngadto sa Hebreano niya nga pulong miriba. Ug tungod niya na ang katawan miriba, mireklamo ba? Karong panahon na, ang pulong mireklamo dawa na kaayoy kahulugan. Niyadtong panahon ni Shakespeare o Haring Santiago, King James, kining maong pulong daw susama sa atong kabaguhang pulong in English nga gripe. Sa may gripe sa Binisaya, bagulbol, complain, bagotbot, o criticize, pagsaway. Apan nato lang gamito ng pulong miriba, pagreklamo sa tuyo nga masabtan raw niya nimo kini. Okay? Ang katawhan, mireklamo batong ni Moises. Misaway sila kaniya, may bagulbol sila kaniya, may pagkita sila pagkataranta diha sa tubangan niya. Sila mingon og atagi kaming tubig nga mainom. Karon unsa ka salikwaot ka ng hangyuan ngadto kang Moises? Unsa kay ilang ginahuna nga buhaton ni Moises? Nagunahuna ba kini sila nga mupakayab og panyo ngadto si taas kini Moises ug moingon og hukos-pukos asa gani mahug ang panyo diha tam mukubkub og puso. Nagunahuna ba ka sila nga na nag-iya kini Moises ug dili kasagarang gahom? Ang pagpanglingkawas ana sa Ginoo ug kanunay si Moises nagasulti sa ingon. Niyadtong mga higayon nga pabor pa ang hangin, wa gani si Moises makadawat og pasidungog. Apan niyadtong pagbanos na sa hangin ug dili na maayo ang kahimtangan, si Moises kanunay yung gibasol. Nagsunod lang yun kana sa sumbanan sa kinaiyang kasasa. Diba? Ang tawanong kinaiya nanginahanglan o kapasanginlan. O ang sagad nga kapasanginlan, maumang yun ang pangu. So, nagsugod na karon. Si Moises nagsugod sa pagsagubang og talagsaong pagpiit sa tibok niyang kinabuhi. Ang labihan sa kabugat nga kapitos isip o sa kapangu. Siya ang pangulo, leader. Dinhi atong mailan nga si Moises adunay luag nga mga abaga. Ug si Moises mitubang kanila, nganong mireklamo man kamo kanako? Nganong mimiriba man kamo ngari kanako? Nganong sulayan man gud ninyo ang Ginoo? Nga mao ang pagsulay ninyo sa Ginoo nga ipakuha kamo gikan nining kinabuhiya? Ngano? Gigamyan na bagyod mo sa Ginoo? Di bagyod makatagbo ang Ginoo sa atong mga gikinahanglan? Kinsa man tuod ang nakapalingkawas ka nato gikan sa wa na ipaglao nga pag-ulipon nato dito sa Ehipto. Kung dito gihimo sa Ginoo ang tanan niyang nahimo alang kanato, nagunahuna ka ba nga ang Ginoo kinsa mipugong sa katubigan sa pulang dagat makatagbo gayon tingali sa atong panginahanglan og tubig. Versikulo 3. Giuhaw pag-ayo ang mga tao. Matuod gayon kadtong butanga usagyod ka tinuod nga suliran. Ang katawhan mimiriba, nagbagulbol ngadto kang Moises ug miingon, nganong gidamo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba nga mamatay kami sa kauhaw uban sa among mga anak o mga kahayupan? Sa panahon sa krisis, okay? Sa panahon sa krisis, kanunay yung anay hutong nga magbagotbot. Hinunua, dili buot ang Dios nga anaay magtutuo nga mubagotbot sa higayon sa krisis.
Ang buot sa Dios sa matang magtotoo mao nga mosalig kini siya kaniya, musagol sa mga saad sa Dios og pagtuo, mupusgay sa babag sa pagtuo. Sa dihang mubagulbol o musaway kita sa higayon sa krisis o pagpiit, kita nagapakita pag-usab sa atong way pagtuo, sa atong way pagsalig kaniya. Ang tanan nga nagsunod nining maong teksto, may kalabutan ra gyud bahin sa grasya. Anaay mga magtutuo nga dili makakita sa mga pagsangkap sa grasya sa Dios. Bisan tuod og ila na kanang nadawat pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang diha sa kaluwasan. Usa ka kahibulungang butang ng Dios kanunay nagahatag kanato niadtong dili kita takos ug dili ta mapaningkamutan. Muhatag man gyud ang og tubig ang Dios ngadto nining maong katawhan bisan og wa sila gihimo nga mamahimong angayan or mamahimong takos niadto. Ilang gihimo ang tanan gyud ilang gihimo aron madili sila angayan mo dawat niadto. Samtang matag usa nagahatag kang Moises sa maingon tag paghunong unsa may gibuhat nining sulugoon sa Ginoo. Bersikulo 4 ug 5. Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Ani ay hulagway sa usa ka bantugang tao. Si Moises wala mosulod og pagpakiglalis, wa gid siya mo makiglalis, wa kini siya mo sumbalik tubag sa pangutana. Wa gani kini si Moises musuway sa paghimog pagpangatarungan sa iyang kaugalingon. Wa. Miampo kini siya ngadto sa Ginoo ug nangayo og pakitabang sa iyang pag-ingon og unsa may akong buhaton nini mga tawhana. Hapit na nila akong batuon. Ug miingon ang Ginoo ngadto kang Moises og dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel ug pag-una kamo sa katawan. Makadani kining tubaga. Ang katawan andam na sa pagbato ni Moises. Hinuon ang Dios nagkanayon. Pag-una kamo sa katawan nga diin mahimo kang mayong puntariya. Karon kinahanglan motuman si Moises sa Ginoo ug muuna nini mga tawhana kinsa nanggidaan ng mga bato. Apan unsa man kahay iyang buhaton niini. Mugawas ba lang siya uban sa kaisog pinagi sa iyang kaugalingong kusog. Dili mugawas kini siya sama ni David aron sa pag-atubang nitong higanti. Mituo si Moises sa Ginoo diha sa krisis. Mao'y hinungdan nga si Moises mao ang pangulo. Ang uban igol sa pagsaway, pagbagulbol ug pagbuga sa ilang mga himaraot apan wa diha kanila tanang mahilom, dili matarog, malig-on ug hugot nga hiyas sama sa kang Moises. Makasalig siya sa Ginoo matagutlo. Gituuhan kadto ni Moises sa dihang siya miingon, paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Exodo 14:14. O sa gibutyag ni David bahin niini siyang pag-ingon ug kay ang gubat iya sa Ginoo. 1 Samuel 17:47. Busa si Moises misunod siyang komandante opisyal ug nakigatubang sa masukanong panon. Unya midugang sa pag-ingon ng Ginoo, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel. Sa laing pagkasulti, Moises sanglit aduna pa may uban nga muambit sa mga kaakuhan ingon nga pangulo ug nga kinahanglang mga kat-on sa pagsalig kanako. Pagawasa ka na sila aron usab mahimo silang puntariya sa mga bato sa mga katawan. O ang imong sungkod, din imong ibunal sa suba, guniti kini sa imong kamotog, lumakaw ka. Na usa kini ka pinalahi nga sungkod.
sungkod kini sa paghukom, judgment. Versikulo 6. Karon musunod ang saad sa Ginoo. Mutindog ako sa imong atubangan didto sa bato. Kining Hebrewanong pulong tsur, T-S-U-R, alang sa bato, naghisgot og usa ka mahait, gansangon nga bato. Dinhi atong makita ang ingnon tag tipolohiya, ingon man usa ka talaan sa katinuoran sa kasaysayan. Ani ang usa ka lagway ni Kristo, ang bato nga gidapatan didto sa krus tungod kanato. 1 Corinto 10:4. Kay ingon nga gunita ni Moises sa iyang kamot ang sungkod o iyang hapakon ang gansangon nga bato, maingon man usabang Dios nga Amahan mihapak sa Dios nga anak didto sa krus tungod kanimo kanako. Agig sangputanan gikan sa kamatayon ni Kristo midahili ang tubig sa kaluwasan. Mutindog ako sa imong atubangan didto sa ibabaw sa bato sa Horeb ug bunali ang bato. Gikan nini mutubod ang tubig nga mainom sa katawhan. Karon himatik di ang pagkamasulundon sa pagtuo. Gituman sa tukma ni Moises ang gimando kaniya sa Ginoo. O gibuhat kini ni Moises sa tubangan sa mga kadagkuan sa Israel. O ginganlan niya kadtong dapita og Masa o Meriba. Mahimo bang hinumduman nimo ang Meriba? Kung moingon ko ninyo mga taga Texas o kaninyo bang taga diin kamo hinumdumi ang alam mo. Kung hisgot og Texas, hinumdumi ang alam mo. Masabtan gyud dayon nimo ug unsay buot na kung ipasabot niya na. Karon ingnon ta nga kaingon nga magtutuo, ikaw nga magtutuo ni Jesus Kristo, hinumdumi ang Meriba, hinumdumi ang bahad sa way pagtuo, ang pagpakya sa pagbungkag sa babag sa pagtuo. Karon nanto kita si kaduhang Meriba nga hitabo. Ana ka na makita sa Numeros 20. Human sa kapatan katuig nga paglibot-libot, human ang kaliwatan sa Exodo mahanaw. Usa ka bag-ong kaliwatan sa mga anak sa Israel ang mibalik ngadto sa samang dapit nga diin didto gisulayan ang ilang mga amahan sa way tubig. Mahinumduman ba nila ang Meriba? Versikulo 1. Ug ang katawhan sa Israel, ang tibuok katilingban, miabot sa kamingawan sa Zin sa unang buwan. Ugway tubig alang sa katilingban. Versikulo 2a. Unsa man gyud hitabo atol sa kapatan katuig. Ang mga anak sa Israel dinay daghang pagpiit, mga suliran o mga panginahanglan. Ang tanan atol sa mong panahon gisangkapan sa Dios sa tanang panginahanglan ang mga Hudiyo pinaagi sa iyang grasya ug sa iyang pagkamatinuanon alang sa ilang paglibot-libot sa kamingawan. Kung kinahanglan silang mga sapatos ug nanginahanglan gyud tinuod sila, gisangkapan niya sila. Kung kinahanglan silang tubig ug tinuod nanginahanglan sila, iyang gisangkapan sila. Kung kinahanglan silang kahibaw bahin sa siyensya sa militar aron ilang maggamit sa pagpildi sa ilang mga kaway, iya silang sangkapan ini. Kung kinahanglan nilang pagkaon ug tinuod ang kinahanglan sila nini, iya kining gihatag. Iya usab silang gisangkapan sa kinahanglang doktrina nga sarang nilang maggamit aron sila makatubo espiritualmente. Iyang gitagbo ang matang panginahanglan nila sud niyadtong kapatan katuig. Sud sa kapatan katuig, ang mga anak sa Israel way laing nakita kundili ang pagkamatinumanon ug ang grasya sa Dios. Buot ko nga mahimo kining naasoy kasaysayan nga usa ka praktikal alang kanimo bisan tuod
kung nahitabo gini kanitong daghanang mga kasigluhan nga milabay. Pulihi kuno ang way tubig sa unsay suliran nga imong giatubang karon. Way unsa? Way salapi? Way mga higala? Way kalipay? Way bana? Way asawa? Unsa pa man? Abi nimo, way maingon ta nga way unsa sa matag usata ka kinabuhi, kundili anaay tuyo kini. Ang Dios anay tuyo niya na. Ug siya nagasulti kanimo, pinagi niya ng way unsa. Okay? Way unsa ba? Bisag unsang butang, way unsa, way salapi, unsa. Nga imong gituhuan, nga nakuwangan ka. Musaling ka ba kanako? Muna isulti sa Dios. Ako kang giatagan ng usa ka butang nga wa nako ihatag niya itong kaliwatan nga dito sa kamingawan. Ako kang giatagan og labaw sa 7,000 mga saad alang niining panahon karon. Ug kini mga sinulat. Kung musulti ang Dios niini, mao kanay nagasulban niya na. 1 Pedro 1:23, ang pulong sa Dios buhi ug walay katapusan. Ingon nga Dios sa dayon, ingon nga may hingpit nga kabubuton, ingon nga walay pagkakunhod nga Dios, ingon nga labang makagagahom ug walay pagkausab. Ang Dios walay katakos sa pagbalik o pagbali sa iyang pulong. Gihuna-huna mo ba ka na? Dili siya makabalik sa iyang pulong. It will not return to him void. Inoon, kining maong 7,000 ka mga saad, mahimo lamang magamit din his panahon. On time, in time. Dili kini nimo mada noon. Inoon, adunay daghang mga saad, bahin pud sa eternidad. Matod pa si Filipos 3:21, apan ang atong puloy-anan atoa sa langit, ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisdan niya nga atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga may mayaon, sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Pinadayag 21:4, wala na'y kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Aduna sa saad dito sa langit nga usa ka puloy-anan. Imong mabasa ka na sa Juan 14:2, ug ang pagkaanak naong sa naong atubangan sa Ginoo. 2 Corintios 5:8. Apan ang atong gisgutan mao ang karong panahona, uban sa walay tubig nga suliran, sa kahimtang nga imo karong giatubang. Ang matang usa kanato adunay suliran. Matang usa kanato nagaatubang og pipila ka malisod nga kahimtang. Kung naghuna-una kang wa kay mga suliran, ako kang siguruhon musinati ka kanila sa madugay o sa madali. Bisan todo gana ka karon sa dapit nga mausuwagon, matnguni gyud pag-ayo ang pasidaan sa Dios. Ang kauswagan aduna ra bagyoy iyang mga suliran. Sa higayon nga murag hanoy pa ang lakaw sa kaimtangan, sagad ra bagyod hinuon mas malisod ang pagtutok mo sa imong mga mata ngadto sa Dios kaysa higayon sa katalagman. Usab angay tang hinumduman nga ang kauswagan dili ra batuod mulungtad og dugay. Ana ra bagyo higayon sa imong kinabuhi nga mudangat ang katalagman. Apan bisag ana ay pag-antos o pagpiit, mahimo mo gihapon ang pag-angkon og samang kalipay, kalinaw og panalangin nga imong naangkon sa imong pagkamauswagon. Kini mao ang kalig-on nga sangputanan sa mapanidayonon nga pagtuo bisang taliwa pa unsa pang mga kahimtangan.
Ang pagtuo kinahanglang pagasulayan, pinaagi sa pagpiit, aron kita mo hamtong, o aron kita makakaton sa pagsandig kaniya. Ikaw ako, anaa ni anang tanan, pinaagi sa sinulat nga gikinahanglan ta aron kita mulampos. Igo ra kita muangkon niya na pinaagi sa pagtuo sa iyang mga saad nga sinulat. Ang mga anak sa Israel dinha niya ng kahigayunan nga makabungkag sa babag sa pagtuo, nga makalampos sa pagsuway sa pagtuo diha sa Numeros 20 didto sa samang dapit di napakyas ang unang kaliwatan. Bersikulo 2:3, ug walay tubig alang sa katilingban, ug sila nagtigom pagtingob, batok kang Moises ug batok kang Aaron. Ug ang katawhan nakiglalis, miriba kang Moises ug mingon, maipaunta og nangamatay kami sa dihang nangamatay ang among mga kaigsuonan sa tubangan sa Ginoo. Usa kini kasaga nga pagbagulbol. Nadungog ko na kini sa makadaghang higayon o sa daghang pagi, may pauntag mamatay. Pagkalisod sa kinabuhi, mo na ilang ikasulti. Ginoo, patya na lang ko. Huwag makalabaw sa ako karong gisangubang. Abi nimo, kanunay gyud kong magunahuna nga kung ana pauntay laing pagi sa paghadlok ni mga tawhana, ngadto sa pagunahon nga mamatay kini sila sa musunod nga usa ka gutlo, mudali gyud siguro sa pagkausab ni ini nila sa ilang una-una. Daw katawanan panid-an nga ang mga tawo nga sagad mosulti nini, ila kining isulti ngadto sa tawo nga adunay mas grabe pagkalisdanan kay kanila. Karon paminawa ang kongregasyon dito sa Kamingawan. Buot bagyon sa Dios nga mangamatay kita sa dihang atong mga kaigsunan nga matay. Apan dili gyud hinuon buot nilang mamatay sa dihang nangamatay ang ilang mga kaigsunan. Nasayon ka ba ngano? Ang ilang mga kaigsunan nangamatay tungod sa sala nga makamatay, sin unto death. Mga magtotoo kinsa nangamatay gumikan sa ilang pagkapakyas sa makadaghang higayon ug sa madugayng panahon sa pagsunod sa Dios. Ug may hinungdan nga kini sila gitangtang sa Dios gikan dinhi sa kalibutan. Mura ragud sa usa ka inila nga magdudua nga quarterback nga moingon siyang kaugalingon og maayong paggawason na lang ko sa tigbansay o coach gikan ining duaa. Ang tinuod dili gyud kini siya buot natangtang gikan sa duwa. Kung mapakyas man siya, buot siya mo padayon ug iyang kurihian ang iyang mga sayop. Nakadungog ka usa ka magduduwas football nga gustong palagputon siyang coach tungod lamang kay nakabuhat siyang sayop. Buot siyang magpabilin sa sud. Buot siyang mupadayon sa pagduwa. Wa gyud kong kasabot nganong may ingon ni hini kini. Apan nanay mga magtutuo nga kanunay muwad ang paglaom ug dayon sa pag-ingon ug may pagmamatay na lang ko. Bersikulo 4 ug 5. Kining mga tawhana napakyas sa susamang sundanan. Ug busa sila nagkanayon og ngano bang gindalaman nimo kining panon sa Ginoo din hining disyerto nga dapit aron ba kami ug ang among kabakahan mga matay dito? Ug buot ba nimo nga gipagawas kami gikan sa Ehipto aron dadon kami nining daotang dapit? Sila nagaingon karon nga buot ni Moises nga mobiya kini sila gikan sa Ehipto. Ingon nga usa ka magtutuo, kapila ka ba makatagbo og kasanitian sa imong kinabuhi ug midayon sa pag-ingon? Pagkagrabe po nini. Wa man gyud ko makasinati ingon niini sa ako dili pa usa ka magtutuo. So wa pa ako mahimong Kristohanon, ang tanan hanoy man ang dagan. Ingon gyud niini ang gisulti sa mga Hudiyo.
Yun ini. Kay numduman ta, nga ikaduha na kining kaliwatan niya itong mibiya sa Ehipto. O kinsa maingon, kining disyerto dili dapit sa liso o mga igos o sa mga ubas o sa mga pruta nga granada. Nasayon ko bag unsay ilang gihandom? Ehipto. Ug sila nagaingon isip mga magtutuo nga gipalingkawas gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Kamayon tag mibalik kita sa Ehipto. Wala sila magunahuna sa mga talikala. Wala sila maghuna-una sa lapdos sa mga tigpabuhat. Moray ilang ginahuna ang mga maing butang. Anay mga magtutuo nga akong nadungog nga nag-ingon og aduna ko'y mga higala nga dili magtutuo kinsa mas maayuhon nga rikan ako kaysa mga Kristohanon. Kining mga tawhana kanunay mga matamison, murag mas bintaha pag-ayo ang tanan. Moray ilang ginauna ang mga higira o mga ubas o mga pruta nga granada. Sa matang higayon nga piiton ka, buot ka bumalik sa butang nga imong gipanag-iya kaniadto. Usa ka makuyaw pag-ayong butang alang sa usa ka Kristohanon kung makasinati siya pagpiit ug mututok pagbalik niya tong iyang way pagtuo nga pag kinabuhi, balik niya tong gitawag og mga kahilayan sa kalibutan, din gipaningkawas siya gikan niya. Adunay daghang mga magtutuo kinsa di lamang mututok o mulingi pagbalik kundi buot gyud nilang balikon katong ilang gitinguha. Buot gani nilang di na mailhan sa uban pang mga magtutuo. Apan dili na gyud Ginoo nila mausab ang ilang kahimtang nga naila na diha kang Kristo. Aniya kining kaliwatan kinsa inay magmasaligon di sa Ginoo napukan ngadto sa sumbanan, ang susama sa ilang mga amahan. Gihandom nila ang pagbalik sa Ehipto. Usa kini kapag tuboy sa ilang kaisipan. Buot nilang ipuli ang Ehipto sa dapit sa pagsuway. Kinaiyahan mang tinawhanon ang paglikay o mga kahimtang di maayo. Kining mao mga Israelita nagahuna na karon nga ang Ehipto usa ka manindot ug malipayong dapit. Ay ang pagbalik ngadto sa Ehipto. Ay ang kalingawan nga atong nasinati dito sa Ehipto. Anay uban ug ubay-ubayng tubig didto. Ngano ana ang suba sa Nile nga puno kini sa tubig. Ang tinuod na pakya sila sa ilang pagsuway tungod kay wa man nila tumana ang unang butang nga kinahanglan gyud natong tumanon bahin sa atong way tubig nga kahimtang. 1 Tesalonica 5:18 ug magpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ato kining ipadayon sa sunod nga higayon o gidapit kagihapon sa pag-uban hining atong ministry aron ikaw madugangan pa sa imong mga kaalam bahin sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Busa ayaw si piyata ang sunod natong sumpay ni ining atong hilisgutan bahin sa ang pagtuo nga nagadala og pagpahulay, the faith-rest life. With your heads bowed and your eyes closed, we dedicate the closing moments of our worship service, our Bible study, to anybody who is here without Christ, without hope, and without eternal life. We want you to know that Jesus Christ had you personally in mind when He went to the cross. And every sin that you have ever committed, past, present, or future, has been imputed to Him and judged. So that
Right where you sit right now, you can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ took your place on the cross. He was judged for your sins. He carried all our sins in His own body on the cross. Our sins had been judged. The door of salvation, the door of eternal life is now open. How do you walk through it? Anyone who believes in Jesus Christ shall never perish, but have eternal life. John 3:16. Right where you are, right where you sit right now, you have the opportunity, you have the freedom, and you have the privacy to believe in Jesus Christ. Why? Your head is bowed, your eyes are closed. That means you have privacy in your soul. Your soul is where you think. Your soul is where you make your decisions. Volition or free will belongs to the soul. And right now, in the privacy of your soul, forming the sentences in thought only inaudibly, you can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option, your opportunity. Let us pray. We are grateful, Heavenly Father, for the privilege and the opportunity of fellowshipping in your word today. Challenge us by these things, for we ask it in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen.